Ang atong misyon isip mga sumusunod ni Kristo mao gyud ang pagluwas sa kalibutan. Nya unsaon man pagluwas ang kalibutan, mao na ning giingon ni Kristo diri nga ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon ug abuga ang mga yawa. Lingiyay mong tupad na nakatuman ka ani. Nakaabog na mog mga yawa, nakaayo na mog mga masakiton. Nya unsaon man ipaghimo? Matud pa ni Kristo diri, kining gahuma akong gihatag ninyo sa way pagpangayog bayad sa inyo sang paggamit ani, ayaw sad mo pangayog bayad. Ayaw gyud pagpabayad. Mga igsuon, dili ta mo tan-aw aning gahom nga kanabitang gitawag na tog supernatural ang iyang paagi. Kanabang murag magic ba? Dili na mo gipasabot gyud ni Kristo, although apil sad na siya para anang naay maglakaw gakratsis, pag hiccups kamot ayo dayon. Posible na, pero dili na siya kaayo maoy gipasabot ni Kristo. Unsa may gipasabot ni Kristo? Ang atong gugma og pag-alagad sa mga tao nga naay kahimtang ingon ana. Kana bang maglisod og lakaw? Alagari. Di ba? Ang masakiton, alagari, atimana. Mao na nay gahom sa pag-alagad, gahom sa pag-atiman. Dili na gani kinahanglan nga ang kaayuhan gyud nga lawas nun ba mo'y atong apason. Kay ganahan man ko kay nga stage 4 cancer, kinahanglang maayo niya, murag musikat dayon ang katong makaayo sa stage 4 cancer. Ayaw ana, naamang gid Ginoo na siya, pero panagsara kay na buhaton sa Ginoo ang makaayo gyud masakiton, kana bang imo siyang madasig nga mudawat, ma-relax sa iyang kahimtang. Lingay mong tupad ing na unsay sakit nimo ron. Pangutan na ba? Ing na unsay sakit nimo. Nya relax ra ka sa imong sakit. Relax ka o ratol. Og ratol gani kay ka pasabot, wa ka maayo. Pero relax ka sa imong sakit, sama ni San Roque, relax ra sa iyang sakit, si Saint Teresa of the Child Jesus, sila Santa Rita of Casia, uban pa, Padre Pio, mga naman to sila yung mga sakit, nga buslot ng itong ilang kamot, St. Francis of Assisi, pero relax ra sila. Maunay kaayuhan. Kaya kanang tao manggod nga healthy, relax na. Ano bang gaan imong paminaw ba? Pwede ba na? Pwede. Kadaghan sa akong naobserbahan nga masakiton, pilit nas banig, pilit nas katre, pero makasmile gyapon. Daghan sa gayo nga karon himsog kay glawas, musimba dinhi, tarong kay maglakaw, pero kusmod kay gnaw. Nga naman, masakiton. Kanang mo smile, pasabot, di na masakiton, healthy na, kay makasmile man. Kadang asawa nga magkusmod ang naong, nya sigig panglaba, sigig panglimpyo, nya kusmod kay naong, masakito na. Masakitog utok, masakitog kasing-kasing. Kadang bana, nakusog kay mo trabaho, nya sigig hapyod anang manok, sigig sugal, sigig inom, kay healthy lagi kuno, masakito na. Ang bana nga healthy, makaila na siya siyang asawa. Pero ang bana nga di kaila siyang asawa, masakito na. Kinsa mga banaha dinhi nga makakita gid mo sa inyong asawa o nya inyog yung ingnong I love you, maging sino ka man mamahalin kita. Taas ang kamot. Di ba? Ang inyong makita sa inyong asawa, murag inyong igsuon, murag inyong maid, o nya usay murag inyong mama. Na inyong makita as asawa, dili gid asawa nga katubang imong gihigugma, asawa nga imong gipanguyaban sa una.
Di ba? Singhag dayon, makasulti lagamay ang asawa, singhag dayon, aron mo hilom. Oh, dili na asawa, maid na nimo. Nana, mga masakit to na. Nya, labaw tanan, mga giyawaan na sila. Nya, unsa man na pagpapahawa, gamita ang imong gahom. O unsa mang gahoma, ayaw pangayog bayad. Pasabot, imo siyang alagaran, imo siyang antuson, nga dili ka mangayo og something or any favor in return. No? Awa, di ba? Maayo din na. Imong asawa, magsigig yaw-yaw, nga imo lang ginang alagaran, maabot yung panahon din na magyaw-yaw. Imong bana, magsigig singhag, kay imong sigihan sa kulit-kulit o pangutana, di hindi kagikan. Nanong karon pa man ka na uli, amo singhagin na siya. Pero ayaw pangutana, sige lang ingon, I miss you, unsay gusto nimo. Ana. Primero, may ingon na hilas biya nimo, ang luod biya nimo naong. Imo lang yung sige balik-balik, I miss you. Nya, unsay gusto nimo ron akong lutuon. Ana. Maabot yun ang panahon, mga tingali, mga 5 katuig, mga 10 katuig, makasabot na gina siya nimo nga consistent gid ay ka. Nya, musugod na siya repay. Sa ilo ako dayha nga gibaliwa ra gid ka karon pa ko kakita sa imong value. Ana. Ay na-paralyze naman sad siya, imo mangyapong giatiman, no? Imo mangyapong giatiman. Adto na magsigig basol, agas din ang luha. Ana, mao man na style ana mga buangon. Adto na mo na magbasol og wa na masakit na, pero sige lang yun, atiman. Mao ni siya ang tinuod nga pagtuman sa atong misyon. Mao na ingos Kristo, ay mo pagdag ilisan, ay mo pagdag kwarta, ay mo pagda nga mga material nga butang. Nga naman, kay ang labawng gikinahanglan karon sa katawhan mga igsoon, gugma gyud. Nabitay ato din hinga sigig pang donate, sigig donate. Kadugay na gyud, sugod pa atong 2020, sigig yung hatag aning atong mga slots. Makaingon jud ko kining mga tawhanan na higugma gid ni. Higugma ba? Lingay mong tupad, yung nakapila na ka nakadunit, yung nakapila na ka nakapalit og slot. Oh, nasa daghan kay kasigig simba, wa pagyud kapalit og slot. Sigig paminaw aning atong misa, wa pagyud kapalit og slot. Nya magsige pagyud, Padir, magsige ba jud kog paminaw nimo? Unsa di nang slot? Nako, kadugay na nakog binaligya aning slot, sukad pa adtong 2020, August 2020, hangtod karon wa lang gyapon kasabot niya. Sige ko nagpaminaw sa akong misa. Naku kaniwa pag gini kasabot di ay gibaliwaran na niyang slot. Sige, ang slot unsa man na minimum donation ngadto sa simbahan niya sa pagkakaron duha ni kabuk atong slots ang CTU katong atong itukod og balay Christ Transforming Union ang grasya nga inyong madawat so sabot matagpalit ninyong slot na ay grasya nga madawat. Example, 100 pesos ang kada slot sa CTU unsa may atong madawat ani? Christ Transforming Union. Matransform ka nya mahimong magkahiusa. Pwede ba mo palit og usa ka slot? Pwede, 100 pesos. Pwede ba mo palit og 100 ka slots? Pwede. Pila man? Sa tag 100, pila man ang 100 ka slots? Pila man tinuod na? Pila na? 10,000? 10,000 pesos. O ana, pwede ba mo palit og 100,000 ka slots? Pila may amount ana? Pila naman na? 100,000 ka slots ba? Na, di na mo ka mo multiply 100. 10 man ka to. 10 million. Oh, 10 million ang kuan, ang amount ana. Mo na ipasabot anang slot. O ba? O lagi 10 million. Dili 1 million 100 man upat ka 0, 10. Nabugo naman tani. 10 million lagi. 100,000 ka slots. Mo nang do na tay gibaligya karon nga daghan-daghan sad kaning grace. Kasana
God's reward and complete elation. Para ni ibayad na to sa atong 70 million nga utang. Tag 100 gyapon ni kaslots, 700,000 kaslots atong gibaligya. Kung mo palit mo 100,000 kaslots, pasabot, ang atong 700,000, mahimo na lang 600,000 kaslots. Mo worth na siya 10 million. So karon ang 100,000 ba kaslots. Mao ni ang atong update. Ang atong grace nga slot nahalina na taog 200 o 2,450 kaslots, 697,550 na lang kaslots ang nahibilin. Nya naa ni siya 70 slot challenge nga tag 7,000 nakadawat sa tag 11 ka kaning challenge. Unya kadtong si TUMM para atong itukod og mga balay nahalina na sa tag 3,423 ka slots nga tag 100, 3,577 na lang ka slots ang nahibilin tag 100 pesos. Naasad ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100 nakadawat na sa tag 18 ka challenge. So salamat kay murag paspas rong inyong halin da gipakpakan nato ang namalit karon. Salamat kayo. Naasay pipila nga mutawag gid nako. Sige manig miss call pertin daghanang miss call sa akong mga contact. Ako man ang gina-silent ang akong phone kay di naka do not disturb man na. Kay di man ko mo receive og tawag, mo text ra gyud ko kung in my spare time. Kay magsikog tubag og tawag, nya na ako'y counseling, na ako'y misa, na ako'y gika-istorya, kanang madisturbo man. Unang sabta ko ninyo nga magsige mog tawag sa akong number, dili ko motubag. Kay haron di ko maanad og tubag dayon, di ko maratol kay og na ako'y gika-istorya, hapit man almost every hour na aman jud ko'y gika-istorya personal, di ko gustong madisturbo. Pero ang akong sekretary, inyong tawagan, either kani si Remy o Remedios Ocaba or si Edna Barosa, inyong tawagan, kaya naaman ng iyang number, ilang numbers dinhi sa ato, or si Brad Loloy ba, Bernardo Jacobi, or si Hinara Laborte, inyong ning tawagan, mauni mo entertain ninyo. Nya kung kinahanglan yun nga ako'y mo settle sa inyong problema or sa inyong transaction, ila kong schedulean nga tubagan ni Father. Ana, so selo akong di ko motubag ninyo napay niingon ako sa kaning iyang gi-text ba nganong di man ka motubag Father nga siguraduhon ra man ako nga dili AI ang akong gitiksan. Nako aron makasiguro ka nga dili AI, tan-awa ang ato dinhing official contact persons, official contact numbers, official account numbers. Tanawa amo ning gina-flash dinhi sa atong channel aning YouTube. Labi na panahon sa offertory song o sa final song. Kana mo'y tanawa. Kay bisan pag mutubag ko ninyo, in kaso lang yun og AI, makamao mang mutubag ang AI. Di ba? Parihara sag tingog nako ang AI. So kana yung atong account numbers kay kun anha ninyo ipadala diha, di gid mo masaag kay kung pananglitan ron og naay tao nya nga maggamit og AI o nya inyong tawagan nya motubag nya moingon oy naaday ko i-instruct nimo kana ding akong account numbers nga gibutang diha sa akong kaning Facebook sa akong online mas ilisin na kanang usa kay gi-cancel na nako anhi lang ipadaan ni nya motuod din ka kay nagistorya na tas telepono di wa na patay ka, adto na mahatag imong number. Kay kung doon nami ilisan nga account numbers dinhi sa ato, i-flash po na namo diha. Unya ayaw salig sa usa lang ka misa. Tanawa ang atong mga misa for the whole month. Consistent ba nga kaning maong number, mao gid ni ang gibutang? Kay basig ilis-ilisan lang, i-manipulate anang panahon nga kuanan ka, ngayuan kag account or donation nya gimanipulate ang number igtan-aw nimo mauna ning number i-verify ni atong last month ni atong the other month nya tawagi dayon kining ato mga contact persons that is
the way to verify. Nya, mo nang ako lang ning gisulti kay wa man ta mangayog bayad, pero di sa ta gustong mga saag ang inyong mga donations. Mga igsoon, ang inyong o ang atong paghatag nganhi sa simbahan sa gugma nato, either pagserbisyo or pag-donate og kwarta, maunay pag-exercise sa atong powers nga gihatag ni Kristo. Si Jose diri sa unang pagbasa, gipadala siya ngadto sa Ehipto nga way ilisan, way sandal, kadina, matud pa sa atong salmo karon, kadina og pusas, mga gapos ang iyang gidala ngadto sa Ehipto. Igo gyud kay siya sa gitudlo ni Kristo nga ay mo pagdalag puntil, kwarta, ana, og kinsay mudawat ninyo, pabilin mo didto. Gidawat si Jose sa warden sa prisuhan didto sa Ehipto. Nagpabilin siya didto nga faithful sa warden katong pangulos prisuhan, og gikan didto naabot siya ngadto ni Paraon katong hari. Pinaagi sa warden nga nasuod niya. Hangtod nasuod siya sa hari o gihimo siyang gobernador sa Ehipto. Nangayo bagbayad si Jose, wa sige ra siyag alagad. Sa ako sang ginagmay nga paagi isip pare ninyo dinhi, gibutang sa ko dinhi na wa ko'y kwartang gidala. Na hinontoy puntil. Pero wa ko'y kwarta. Hangtod karon, wa jud ko magkupot og kwarta nga akong giisip nga ako personal. Wa ko'y savings nga akong giisip nga ako. Wa sad ko'y balay nga gihimo. Hangtod karon. Hasta kanang sakyanan sa parokya na tanan. Ug asa kong parokyahan, tag-iya na parokya. Wa ko'y giisip. Wa ko mangayog baos. Ang ako rang gibuhat, kung unsay ihatag ninyo nako, ibalik ko na sa simbahan. Munang naingon ani ang naong sa atong simbahan karon dinhi. Ibalhin ko ngadto sa Compostela karong August 5. Padayono na anakong maong buhat nya mailhan unya na sa mahitabo sad sa parokya nga akong mabalhinan. Tan-aw gani ninyo, dili mo improve ingna dayon si Padre Siano nangayo nagbayad. Pero kung na-improve gani ingna wa gyapon ni mangayog bayad. Ang ato ro mga government officials nangayo bagbayad, nangayog bayad, nangayog mga millions, mga billions, mga wa nay ayo. Tan-aw nato og suportahan nato ang mga government officials nato gikas presidente hangtod barangay tanod. Kanang wa mangayog bayad, kanang gasigig serbisyo nya mailhan na nato kay maghatag na sila kaayuhan sa mga masakiton, sa mga kabos, sa mga way balay o mga way trabaho, ilan ang maatiman. Pero kanang nangayog bayad, magsigira na sila lalis, magsigig away, pero ang kwarta siging gawas, murag nag-hemorrhage ang atong panudlanan sa nasod. Kay nga naman, wa na sila mga lagad, naghimora na sila og pangwarta. Og mauni nga importante kaayo ang pagsunod sa standard ni Kristo. Gipakita ni Jose, gipakita ni David, gipakita sa mga santos.